Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, mag-upload na sa ta sa atuang Tiga Part 6 o katapos ang sumpay na ni siya. O asisa kay mga listeners, karon na ta naka-upload og balik kay nagsakita jud atong ulo itong niaging mga adlaw kay nasubrahan og tutok sa cellphone no? sa pag-edit naglabad ang ulo og sakit sa akong mata. O karon okay naman mao nga nakabuhat jud tag into vlog para pod ma-upload ni na ato ang katapusang sumpay na Tiga. O pasensya kay mga listeners karon na ta nakabalik og upload. O ako din basahon katong mga comments sa last natong i-upload sa part 5, basahon na to. First comment na to si Dads Bastis. Daghang salamat pala may drama sa Tiga Part 5. Sorry kaayo busing kay di pa jud dugay na ibalik ang signal diri sa mua. Kusog kayo ang ulan ug hangin kagabi, nakasulod na ang bagyong Krising. Share lang o God bless us all. Grabe tong ulan, hangin, tong bagyong Krising. Grabe ang gibilin jud to atong bagyong Krising. Salamat day sa imo dia, Dads Bastis. Kaduhang comment ni Dads Basquez, bakbaka na kayo ang drama o namatay dyan si Lolo Berto. Akan unoy sumbilong tabar, busing pag-upload jud sa mga drama sa Wandi Radio kay naan diya si Madam Ilma Bistil, patalinghog, ang pinakanindot nga tingog kani adto pa gikan sa DYHP, DYSS o karon na Wandi Radio. Mag-upload jud tano ug makaya sa atong lawas, may lang di ni magsakit atong ulo no, daghan kay tag editono ng mga drama. Usahay may lang di mo sugmat ni atong sakit sa usahay no sa ulo labad mo kayo usahay ni kamot ng juta no okay lang jud atong paminaw sa atong lawas. Katulong comment ni Dads Basquez, nindot na ilang drama kay paspas ang pangitabo og balaban pud si Balang hastang di malasa ni Tito ang duha ka dunggan ang nawong karon ang matanak jud mao jud no. Nindot kay atong drama karon sa Tiga, labi na karon na usang sumpay pamnawa lang yung mga listeners. Si Rosemary Princess, daghang salamat idol sa drama. Salamat po si Nodia Rosemary. O mga itong listeners, tanan ga comment sa kuha, salamat jud kaayo sa inyong pag-comment nga na-appeal sa atong pag-vlog. O gato na sugdan ato ang Tiga Part 6. Sa gamay pa kong bata, nangandoy ko nga masubay sa tulid nga daan sa kinabuhi. Nangandoy nga unta, magkahuman sa akong pag-eskwela, aron matipon sa mabuot nga katilimpan. Nangandoy nga ikhimamat ko unta ang tinuod kong ama. Mo'y nagtisok ka na ako nga mabuhi ni kalibutan. Apan nga luman, nagtunay mga tao nga nahimong babagsa sa mga pangandoy buot ko unta nga kulon. Sila ang mga taong kaliwat sa demonyo. Sila ang nakaingon imong Tiga kining akong kasing-kasing. Kay mga demonyo man sila. O may silang anamon sa pagpapas din sa yuta. Aron di na magdagan. Sige ka! Lupad mo ba daw sa espedlo? Sugilanon sa kinabuhi sa tao, buot masubay sa tuliid nga dalan sa kinabuhi. Maangkon unta ang tingus bawan, apan gibabagan sa mga mapait nga mga pagsugay sa kapalaran. Tiga! Sugilanon sa gugma, kasilag ug pagdumot. Unsa? O kanang nahitabo ning? Pag-uli balik ni Chubo dito sa bukid, maunaliing nahaptan nga naghingutas na si Lula niya ading nga nagkadugo. May pinasilan sa lawas. Ugo, wala kini madala sa ospital. Namatay gid kini. Diyos ko. Nakita ni si Chubo saya sa iyang Lula. Og, naadungi kayo na ning. Nakita ko siyang panagoy ang iyang hitsura nga puno sa kasuko. Sa nahitabo siyang inahan og apuhan. Og nanganti siya nga manimaos. Apan gitigom na lang ni Chubo ang iyang kasuko sa mga tao nga gusto niyang panimaslan. Mga 4 ka tuig na si Chubo nga nagpundo sa bukid ning. Nag-uma siya. Og
Ug mao na lang ako nahibawan nga may mga tao nga taga-syudad misaka sa bukid aron patyan siya. Ug napusilan gyud siya. Og swerte nga nabuhi pa siya ning. Human sa nahitabo niya, pila ka buwan, kalitawa si Juwo sa bukid. Ug wala ko kahibaw og asa siya. Og nagminyo namin si Bilibi Banlaygas nung classmate nato sa high school ba? Nga nung dilikod, nga magkuyog man ganito siya usahay sa bukid, diba? Magsusit ako na balik na ba si Jubo ato sa ila? Ay da. Nagkadayon giday mo si Bilibi Banlaygas AIDS. Oy, kami dyan ang nagkadayon. Kami si Bilibi. Kaya nagsige masagsunod-sunod na ako. Makalagot lagi, oy. Ako bitang sugton. Da sana, naminyo lagi ming duha. Oo niya, unsa may trabaho ni Bilibi dito. Parehas na po siyang tatay. Kuan, nagkabos sa kampo ba? Mauna, manayihang trabaho karon. Ug ikaw ning ba, ayo ka kay nakahuman yun ka. Paestra na ka. Ako, kutabragit in taon ko school ini. Ay, kanisa dahil ka na uli din sa ato. Adto pa ko usang adlaw na uli din ni AIDS. Milahos mo ko dito sa bukid. Katugipoyan ba ni Jobo, pero pag adto na ko mingo na ang karaang bahay ni lola niya ating. Ug magika-istorya ko dito nga usa ka tiguang. Asawa sa namatay nga si Noy Tabs. Ug mausab ako akong nasairan nga ipatay ko ng iyang bana sa taga-syudad nga nangita ni Chopo. Mao ba? Kining mangutan ako. Unsa maghihinungdan ning kalit mong pagbalik dinhi sa ato? Tungod kay gusto ko lang kumasayod. Kuni ba si Jobo dinhi? Kay may usa ka Jobo sa ludar man dito sa syudad nga involve sa pinusilay nahitabo dito sa syudad. Unsa? Ug manginaot ko AIDS. Naunta dili lang si Jobo sa ludar nga atong nailhan. Ang na-involve sa maong krimen na nahitabo dito sa syudad. Dili lang unta siya, Aida. Upang magawas si Balang, hindi ka sa sud ng publikong hospital. Nagsusi ko niya ba na sud ang hayop na Rokito. Jobo! Oh, niya na si Balang. Jobo! Oh, una, siya resulta sa imong pakisusi sa sud. Huwag yun ko masayop. Ni ani ning ospitala na sud ang animal nga Rokito. Ug bulhog nga pikas mata. Oh, kung wala pa ka nang nahitabo niya sa iyang pagpatay sa akong apuhan. Huwag ni Noy Berto nga imong apuhan ba lang? Maubitaw? Sus! Pagkakita na ko niya kaganina ba? Nga naglingkod sa katri. Dito sa iyang ward. Sus! Lumiya kayong pislukan, oy! Kanang pikas yung mata. Aron magbulhog yun siya tanan ba? Bulhog tanan ang iyang mata. Ayaw. Kaya may giplano ko niya. Siya ang yawi nga masayran ko. Nga masayran ko ang tanan ko si Kinsa ang mga tao nga nagpaluyo. Kung nga nag-apas sila sa kinabuhi na ko o usay hinungdan. Una, unsa man ibuhato na to ha? At tong Rokito? Ha, Jobo? Unsa? Kumusta ang imong pag-follow up sa mga patayng lawas sa shooting incident? Then gi-ambush ang duha ka sakyanan. May nakuha. Saman may nakuha kabang lead. Kinsa ang suspect Patrolman Edmond Tanyon? Sarge, wa pa'y nasairan kung unsang grupuha nga nag-ambush. Apan gidudahan, Sarge, nga membro sa sindikato sa duga ang mibira. Apan, way nakuhang mga ID card ang gipamatay. O gituhuan nga drug-related kising kinahitabuha. Ipadayon ang pag-follow up ning mong kaso, Patrolman. Kay kita ang gitahasan ning mong kaso. Kay gidudahan ang nahitabo na shooting incident dito sa Dapit. Din ang bahay nitong namatay nga Berto Yono. O ang nahitabo nga pinusilay sod sa cemetery. O
usara ka grupo ang nagbuhat nini. Ug kinahanglan masayran ta kung si kinsa gid kini si Jobo Saludar. Oh, okay, Sarge. Oh, excuse una, Sarge. May nanawag sa akong cellphone. Hello? Hello? Mon, si Nining ni. Oh, Ning, kumusta? Dito ka na sa ato? Sa probinsya? Oo, dito na ko gikan, Mon. Nagsusi lagi ko bahay ni Jobo. Unya? Manghinaot lang ko, Mon. Nga dili lang unta siya ang Jobo nga inyong gipangita. Dili lang unta. Ha? Kaya nga naman. Unsa may mong nasayran bahay ni Jobo Saludar dito sa ato? Ha? Ning? Sultihi ko. Magkita ta sa personal, Mon. Aron, sugin lang ta ka sa akong nasairan dito sa bukid. Bahay ni Jobo. O sige. Yun na. Asa ka karon? Kaya nahaon ta ka. Wa naman siya ko balikan di dino din sa ospital. Gibaliwala naman ko ni madam. Abi kay nabulhog naman niya ang pikas kinakong mata. Ay, paitan ni tabuas akong kinabuhi. Wa nagpikas kong dunggan. Ang pikas na kong dunggan, napahak. Yan ko sa bala. Ang pikas na kong aping, laksog kayo. Kay nasubam ni sa baga. Yan karon, sus, nabulhog na sa pikas kong mata. Iahak kining kinabuhi sus, nabi akong silpon ay lubat. Asa ko na itsalson, makontak ko nila ni makuha ko din nila sa hospital ni madam. Excuse me, sir. Nurse? Attendant ko, sir. Hindi ko nurse. Ako'y tigal sa mga pasyente kung mamatay. Ayaw paglihok, sir. Kay poston ko sa bindahe ang imong mata. Nga naman. Niya, bindahian ko. Iyo na. Putos bindahi kinihas pa rin ako. Nga naman eh. Pagbuot ni sa mga amo. Kinadagkog ka sa pribarong ospital. Pamantauran o artificial nga mata. Ang usam mo ka mata nga nabulhog. Mao ba? Kang madam din yung pagbuot, do? Pagbuot ni sa mga amo. Unya, o sorry paglakaw ani nga wa na mo ko yung makita. Gil ko po yung pagputo siya pindahin ay akong mata. Hasta po na kong mura mo ko ani o damami ani. Dali, agkakonta ka. Sakit ka sa wheelchair. Wheelchair? Unsa? Mao ka na ang tanan akong nasairan, Ibon. Sa pagpakisusin ako dito sa atong probinsya, dito sa bukid. May mga kinabuhing nakalas. Ang apuhan ni Jobo nga si Lola Ading, Sinoy Tabs, nga mag-uuma. Ug nahitabo kini tungod kay matod pa. May mga taong taga-syudad nga mituyo gid sa pagsaka dito sa bukid. Ug buot mo patay ni Jobo. Unsa? Mao ka na, Mon. Mao ka na ako nasairan dito. Kun mo, natubag ng akong pag-imbestigar ng mong kaso. Siya ning ang Jobo nga among gipangita. Nga mo'y gikapinusilay sa wa mailhing mga tao. Dito sa bahay nga gipalag-iya sa usa ka Berto Yunon. Gimasakir ang bahay atong Berto. Kaya dito nagtago ang usa ka Jobo Saludar. Gisundan dito sa sud sa sementeryo. Diin dito na ko nahipalgi ang patayng lawas ni Berto Yunon ang may mga pinusilan. Ug sa akong follow-up nga pag-imbestigar, may tumawag hapon ang pangalan sa usa ka Jobo Saludar nga mo'y gikapinusilay sa grupo sa sindikato sa drugas. Unsa? Ang buot mo ipasabot, Edmond. Nga ang mga taong buot mo patay kang Jobo. Grupo kini sa sindikato sa drugas. Mao ko na akong pagduda rin. Diyos ko. Pero
Diri kaayo kay dito magtubo sa ato sa probinsya si Jobo. O ganang gidumtan man siya sa mong grupo. Ayaw ko ina nga involved si Jobo sa pagpamaligag drogas. Mao kini karon akong gustong mahibaw aning. Maghimo og hilom nga investigasyon. Kung si Jobo Saludar bagid kining tao nga involved sa shooting incident dinhi sa syudad. O pananglitan siya. Unsa may angay na tong buhato ni ini Edmond. Hindi lang plate yun, taxi driver. Abot na todo, atindan? Oo, sir. Abot ta. Huwag manawag ta ng taxi nga ito gisakyan. Kaya, kayo muna kapag naog. Dali, ito na lang yung kamot. Kachot, wala di ko butaan eh. Huwag kayo nakita kay giputos man sa bindahin ako mga mata. Kachot, Nira kong kamot. uy, kakabalang ko ni mo kamot dong. Mag-uumataon ko sa bukid, sir. Dali, sir. Naog na sa taxi. Kajot kay mahinay ko gawa sa kay wak di ko kakita o kanaogan. Oops! Ato ng isa lang punta sa taxi, sir. Unsa ba ning ospital lang mo gidad anak ko dong. Ato lang ta sa sod mag-istorya, sir. Dali. Kupot sa kong buktan. Kaya doon ka sa sod. Sige. Naghihinam na po ko nga makataoran kayo o artificial lang akong pikas ko mata o kini nabulog kong taon ng mata, sir. Meron ta sa sod, sir. Hospital, mingaw mo lagi. Lingkod, sir. Naral ko na, sir. Oops! Iyo na. Unsa mo ron? Mura ba ron may nagbayad nga sundang? Unsa ron? Baho Mura ba ron naghalin og uling? Sa pribadong hospital ka ni. Tagtango na kong bindahin sa imong nga gibulibot ko sa imong apilan doon makamata. Pero apa sa di pa, napuson ko na ang doon magkamot. Kapuson? Nga naman? Ayun na lang pagpangutana. Kay amo ning pagbuot ra kito. Si Kinsam day ka? Ayaw na lang paglangas. Kay kapuso na lang ko ang doon magkamot. Laruhin ng imulong o si Kinsa ka? Leo, mahumanan ako gapos ang imong makamat. Karon, tangtangon ko na ang bindahe nga gilibod ko sa imong apil lang imong duha ka mata. Murag, lain ang ipasabot anida. Karon, puro kito. Leo, mahuman ko na pagtangtang ang bindahe sa imong ug mata. Ano man namas pagbuka ang pikas mong mata. Aron makita mo kung kinsa ang niya sa imong atubangan. Kumusta na ka, oy? Panuway! Ikaw? Ako ni Do. Sugungag maayo. Nias imong atubangan. Ano ko? Dili yung taga-hospital? Ikaw si Jobo Saludar? Ako ang tao nga inyong gibalik-balikan sa bukid. Aron inyong patyon. Ug inyo pang gidamay ang mga tao nga may labot. Mga inosente.
Aron inyo lang yung makitaan ug mapatay. Karon, aron madali ta. Kinsay nagsugo ninyo nga patyon ko. Ug usay hinungdan nga inyo magkupatyon. Ug nanganong ipapatay mo ko. Sulti! Wa ko may bawa na. Tug ano yan, Imal? Kay hastas Lolo Berto. Imo pang gipatay. Aron inyo kong madagit. Tug anoy? Kinsa ang mga tao nga nagsugo niya. Kamong tuluad tong muho. Ug katong usa. Ang di na ako makalimtan. Kaya hasta dito sa bahay ni Noy Berto. Kamu gihapon tulo. Ang mirapido nga turniran ba lang. Ug hasta dito sa sud sa sementeryo. Kamu gihapon ang akong nakita nga mo'y nangu at pipila ka mga tao nga gika-enkwentro ko og pilusilay. Suka na lang, Rokito. Suka na lang. Aron wala utang may tabok ni Moron. Suka na lang. Maugyapon ug musulti ko niya sa tanan. Imo magyapon kong patsyon. Di mo maluoy magtan-aw nako nga talaga ni pikas kong dunggan ug napahak pagin usan ako ug ikaw Jubo, ikaw pagin nagsugban nga og pikas kong aping sa baga ug karon mulhog na pulgo ang pikas kong mata kay giduslak man nimo sa kaning tumbuya ka nga sa tinidor. Ayaw ka bala ka. Kay tiwasan ako naglugit ng pikas sa mga mata. Kanang kalimutaw. Ako, tarawa. Gibaid ko ni daaning sundang ni. Kani? Ha? Oh, tarawa. Kani nga akong gidang sundang. Kining tumoy ani. Siga ni, kay gabaga ni. Gibagan ako sa stove. Nagbaga ning tumoy ani do. Basta ginahi gani ka di kamutog as tinuoron. Ako mismo mulugit sa imong kalimutaw. Aron hataga gustisya ang nagpusil ug nagpatay sa akong Lolo Berto manong tugan. Patyo na lang ko ninyo. Kaya wag mo nahibawaan nga gikan ako. Wa! Aray. Balang. Tiwasi o bulhog ang pikas niyang mata. Oo, Jubo. May kinabaga ang tumoy sa sundang, oh. Oo. Nagbaga dis kayo. Kining ako nang gibaga sa gaming stove. Oh, kita ka ni? Ha? Kita pa ka ni? Oh. Sige Balang. Kabaga ni. Lugita na ang iyong pikas kalimutaw. Oh, sige. Upti na iyang ojo mo. Kay lugiton ko na ng pikas ng mata. Gunitin ang iyang Niya. Ikabuan. Ayaw, oy! Ayaw, lugitan ang pigas akong mata! Ayaw, kay usa na lang ang mata! Inyo pa ganing lugitan! Maluoy taon mo na ko, oy! Maluoy! Maluoy. Ang inyong pagpatay sa akong apuhan nga si Lula Ading Ninoy Tab dito sa bukid ug Ninoy Berto nga apuhan ni Balang. Naluoy ba mo? Ha? Ayaw kong tukaw! Usulot akong tukaw na sa ang pigas mata! Gunitin kayo! Labas na tao ng pinasaraan niyo! Ayaw una siyang patyadyo mo. Kay lugitan pa na ako ni pikas mata. Ayaw jubi ha, gunitin kayo. Ayaw buhi mo. Di. Kini, ha? Di ka mutugan. Di pa ka mutugan. Mga tao na ang nakuha madam. Makamao ba silang mo gamit og armas nga mo buto? Og dili mahaglok nga mo patay? Oo, madam. Ulod ni mga tiratura nga akong imanguha. Sige, sulduhan tagda ko. Og may madawat pa mong bonus kung makatuman mo sa akong isugo ninyo. May tao kong ipapatay ninyo. Og buhaton ninyo kini sa labing daling panahon. Nakasabot mo? Siya, si Jobo Saludan. Og hatagan ko kamo sa iyang hulagway. Aron dali ninyo siyang mailhan.
Manong imo ko santa ba lang? Salamat nga imong gising na santa balang. Kasi ang pagtuok na ko, hapit na yung musudlot ang dugo ko sa pikas na kong matang. Nabulhog, wa pa bagin maayo ni operasyon ani. Ginoo taon. Nakaila pa na kag Ginoo do? Ha? Nakaila pa na kag Ginoo di ay? Hoy, hoy, hoy! Gisanta anak ko siya kay gusto ko nga una ka mamatay. Lugitan pa na ako ng imong pikas mata. Kanang imong kalimutaw. Lugiton pa na ako Rukito. Masayon ka. Kuptig balik do. Jo. Bert. Kupya. Balik ka na. Okay, kunitin na. Kasakit kasi ko buhok nga imong kumot magayo. Sige na lang. Gusto man daw ang tayo makuha ini tawhana. Gitang yung pikas ko ni Mataw. Human. Usla ka ang iyang baba sa sundang. Ipalapos ang tumoy sa sundang sa iyang tangkugot. Sige na. Buhatan na. Kay human mamatay ni tawhana. Itsa tasagdan ang iyang patayng lawas aron paligsan sa mga nagkontrak. Sige. Pugni pag-ayo na yung ha? Jubo, pugni payo. Lugito na nako ang imong kalimutaw, Rukito. Kinipikas mo mata ba? Kani? Aron mabuta na gining tanan ba? Lagi, kunitin Jubo. Butahan ta ning tuhanan ni. Na, kung kumayong iyo. Gikini. Aron di makalihok. Ayaw! Ayaw rin yung pagbuhatan ako! Ayaw! Mata? Karon halugitaw na din ako. Netidudulong yun ka. Kinipikas ni mong mata. Kalimutaw ni mo ba? Yung kining tumoy aning sundang? Kabaga ni do. Kini ayaw yun pagluhaga ni mga laka. Yaglog na ka. Ilugito na ako ng imong mata. Kining kalimutaw ni mo. Kini? Mutukan ako! Mutukan ako sa pangalan! Mutugan naman day. Naaraman day na. Kadugay-dugay pa man yun ka. Karon. Sultihin, Mr. Tanan. Sa gusto na ko mahibawan. Kinsay nagsugo ninyo nga patyon ko. Ug unsay hinungdan. Tugan! Tugan na yun! Lugito na. Lugi ako. Tugan! Mutukan ako sa tanan! Jubo! Apan, isa nakuha nga. Di ko niyo patunan eh. Mana ko masan sa tanan eh. Sana ikuha ninyo nga. Diyos ko, pasalawa ko sa kong mga saha. Sa imong mga kamot. Itugyan ko nga kung... Paghilom lang! Sige, sama diya! Kadrama ba ya ka? Wak kay angay mo sangpit ang Diyos, oy! Ang angay ni mo ha, maglukdok ang baso! Kay palahubog kay kagnaong! Sugdan na akong lugit ha! Sulti na! Sulti! Usang lugitan? Kay human ka masulti sa tunood. Atagan ko ikaw, higayon. Nga mabuhi pa. Oo. Mo. Salamat kay mo, Dong Jubo ha. Salamat. Sige. Sultihin ko sa tanan. Kung kinsay nagsugo ninyo, nga ipapatay ko. O unsay hinungdan. Sulti! Oo. Musulti ko sa tanan nga. Anong nasiran kung ganang ipapatay ka, Jubo, sa ludar. Napura ka tao ang nadugang sa atong nga sakop? Pagana, magdugang pa una og mga tao. Kay magbutang ta og mga gwardiya dinhi sa mansyon nga ato yung mga tao. Sige. Wa pagid nako masayri kung hain magtago-tago katong Jubo sa lugar ug ang imong anak. Lakim, dili mahimo nga di ko mabawi ang akong anak. Gusto na kong magpaila niya. Kay gamay na lang ang panahon nga makuha na nato ang tanang katigayunan sa tigwa nga Don Simon. Kamay na lang, Lakim. Kay papirmahon ko na siya o kasulatan nga ikaw ang bugtong niyang apo nga si Jubo Saludar. Mo'y bugtong makasunod sa tanan niyang katigayunan.
ug sa tanan niyang negosyo. Ug human, sigun sa atong gikasabutan, magtunga ta. Dili bala, Kim, kun Jubo Saludar Mondragon. Why problema na, Dipura? Unya si Papa Tiago. Ayaw ka balaka. Ipatrabaho na nako sa akong abogado ang dali niyang paglaya. Basta kwarta na'y mulihok lakim. Matuman yun ang gusto mong mahitabo. Kay ang kwarta, mao'y Diyos dinhi sa yuta. Yun na. Si Diudio kininanawag eh. Tubagon ko sa. Hello, Diudio. Hello, Madam! Wa na si Rokito din ka hospital! Unsa? Asa man na siya? Gipagawas na sa doktor sa ospital? Ha, Diudio? Ay, Madam! Tumaga na yun ko, Diudio! Tumaga ko! Ikuha ko noong tao, Madam! Anang mahila ha, kiniga hospital! Ibatangan ko noong wheelchair! Unsa? At Aiden? Alagi ko nung ating Madam nga nagkulong og mas nga akong ipangina manan minito sa ospital. Pero, wa ko nga kitagugin Unsa? Susihog mayo diya sa mga ospital, Diudio. Kung gipagawas na ba siya sa doktor sa mga ospital si Rokito, susihag mayo. Ito na ko, Madam, oy! Ang utala na ko, ay kalimutan ang nanga-hospital, Madam. Wa ko no'y itikon na pwede na magangawa si Rokito. Ha? Madam! Natuna ko, Madam, nga gikuha si Rokito sa original nga yubo kalunan nga nagpahilang aking nan. No! No! Di ko musugot na mahitabo ka na, Diudio! Dali! Usa! Mao ka na. Si Dipura Mondragon mo amo siya ang nagsugo na mo nga ipapatay ka. Iguro tao mi aning nagtuman sa mando si Diudio dong Jubo. Siya ginamastagmayan aning tanan na hitabo. Usikin sa katong ikatulong ninyo nga mooy ni pusil na ako dito sa bukid. Ug mooy nangoon ninyo. Ug ariskalo kayo nga patyon ko. Sikin sa siya. Ha? Tubagalain ko. Tubaga nga ko mga puta na. Tubaga dahil nang ipagutan ng Jubo ni Moy! Ayaw cute pa makakay! Na! Ni arabay gibit-bit ako sundan! Basta di gani ka musulteros tanan! Bughaon na ginako na imong oo! Mapikas lagi na ron! Apil ba ni mo lawas sa Picasso ko na! Sikin sa siya. Tubaga ko. Si Lakim nga anak ni Jago Bulutaulo. Usa! Anak niya siya ni Jago! Ang mortal kong kaaway nga nagpatay sa kong inahan! May dako siyang papiling itabo karon Jubo. Kung nganong gusto na siyang mamatay ka. Kay manimaw sa gibuhat ko siya nga mahal. Kani ato nga batanon pa ko. Ha? Boba! Gawas ana. Ano na pa'y dako nga hinungdan. Musulti lang yung kubi nga sa tanan ninyo be. Pero tumanagin ninyo nga yung saan nga dili yung kunayo patyon. Nga pasag na ko niyo nga buhi. Ano yun dong ha? Wala ba yung kataw ko'y liwat dong? Gusto mo kang mabuhi dong? Ang sa pa'y laing hinungdan. Nga gusto man siya mamatay ko. Tungod kay Sige! Padayon! Puslan man isukar ka! Sige! Isukar na yung tanan! Ali! siya ang nagpailang Jubo Saludar nga anak na matay nga sa Simyo nga Mondragon. Ang bugtong anak nga ni Don Simon nga Mondragon. Ang drug lord sa tanan mga drug lord nga nagbasi din sa syudad. Ikaw yung bugtong apo. Ikaw ang anak ni Simeon Mondragon o ni Bethlehem Saludar.
Unsa? No! Dili! Di ko makatuwa ini! Dili! Jubo! Kunya na! O, sige! Ipadayon mo kito! Isulti ang tanan! Isulti ang tanan! Si Madam Deborah ani magpaniobra ang tanan. Nga sila kay mga anak ni Diago Pulotaulo. Maoy nagpaila nga, maoy jubo sa ludar. Nga to sa tiguang nga Don Simon. Nga, mao nga ang iyang apo. Nga, dugay na niyang ipangita. Nahitabo gid kini. Nga sila Kim ang nagpakaruing doon nga jubo sa ludar. Karon, nailag yun ang tiguang nga si Simon. Mao kini ang hinungdan nga ipapatay niya si Jubo aron makuha nila ni Madam nga ug nilakim ang tanan mga katigayunan ni Don Simon nga Mondragon nga ang iyang apuhan nga si Jubo. Oh! Tinuod ka ning tanan ni mong gipanulti? Ha? Kagwanga ka? Tinuod ka ni? Dili ka ni tumutumo ra ning imo, ha? Tinuod ni! Wa ko lagi mamakak! Ug unsay koleksyon atong hayop nga Jacob kang Deborah Mondragon. Ganong buot man niya nga ang kulon ang katigayunan ni Don Simon Mondragon na iya makiningaman. Dili sa tinuod nga anak sa tiguang nga Don Simon. Sinagap rin nga siya sa asawa ni Don Simon nga dugay na nga namatay. Ug dili nga siya mo'y dugo nga Mondragon. Ug ikaw, Jubo, mo'y bugto nga magkasulusta ng katagayunan ni Don Simon. Kung mamatay na siya, kay dugo kang Mondragon. Dili sapi ang akong giyani sa syudad ito. Kundi palimaos, hustisya si kamatayon sa akong mga minahal sa kinabuhi. Ni Mama Betty, ni Lola Ading, o Linoy Tab, o sa kamatayon ni Norberto. Ha? Pero, nitugaan mo ko niyo sa tanan. Sa komisyon, nga, dili ko ninyo patyon. Para doon na magani ko ang ngayon nga manubag ng tanan. Pero, si Madam Deborah na yun, og katong lakip. Gani karon, ina nang ginihinay og patay ang tiguang Don Simon. Nga, imong apuhan, Jubo. Kay gano? Giunsa din nila ang tiguang, ha? Giunsa nila? Giilisan niya, Madam, sa hilam ang mga tambal nga iyang ipatumaron to sa tiguang ni Don Simon. Ni alam na og kaluya karon ang tiguang nga imong apuhan, Jubo. Usa! Deborah. Maayo kay nabalik ka dayon din his mansion, laki. Ha? Gano man? Usa ang problema? Nakadisturbo ka sa among papangita sa buset. Kachupo sa luta. May dako tang problema, lakim. Ha? Saan man? May nikuha ni Rokito dito sa publikong ospital nga nagpaila nga atendan. Apan gisusi ni Deodio, dili pa pwedeng makagawa si Rokito sa iyang kahimtang kay bag-uhay lang kining gioperahan sa iyang pikas mata nga nabulog. Unsa? Og dako ang akong pagduda. Nagdagit siya ni Jubo sa ludal nga nagpaka-atendan sa maong ospital. Unsa? Nakasiguro ka na siya? O sige sa pamailain na kadudahan, ha? Uha ninyo siya mapatay hangtod karon og niya siya dinhi sa syudad nagtago-tago. Ato kanya karon si Rokito og malagmit. Gipugos na niya pagpatugan kung si kinsa ang nagsugot ninyo nga ipapatay siya. Usa! Animal! Buset! Asa ka si Dudu, ha? Asa? To gisugo ko nga mag-hire pa og dugang mga tao. Kinahanglan nga doon ay mga taong magbantay din his mansyon. Yun na. Nganong mahadlok man ta? Kung mahitabo man o galing, tanan ni mo mga pagduda. Pues, dili ta angay nga mahadlok, Deborah. Kay siyarang usa. Lakim, hinungdumi, nga napat siya na tagwalo ka mga tao.
Sa dihang inyo siyang gilutos dito sa sementeryo. May talagsaon siyang abilidad. Katong tubo sa ludar, makamao siyang mugamit og armas nga mubuto. Pues, paliho ka ang imong koneksyon sa mga pulis. O masubad kayong kining problemahan di pura. No, di ko sila masangpit ning maong problema laki. Kay mahibaw niya sila sa giplano ta sa tiguang Simon. Sulbaron ta kini nga kita-kita ra. Dubliha ang inyong malihok sa pagpangita atong tubo sa lugar. O patya ninyo siya. Ayaw ninyo binib bisag gamay nga kinabuhi. Nasultihan ako ang tanan ninyo. Jubo, balang, tingali og inyo na kong buhian. Gupusa o balay kang yan duha ka kamot ka lang. Ang pinangruan ni mo kakabot mi! Ang bina! Dali! Unsa ko nikod? Nisultihan mo ko ninyo sa tanan. Sabo sa kondisyon nga inyo kong buhian o di ko niyo patyon. Nahuma naman nato ni Gapos pagbalik. Ang duha niya kakamot, Jubo. Unsa may sunod atong buhaton ito, ha? Jubo? Unsa? Ayoko niyo patya. Maloy mo, Jubo! Balang! Jubo? Parang isuod pa ni Nusbag ang taas ng mga armas o mga magasin. O ang duha ka granada. Unsa may plano ni mo, ha? Hatagan ko lang katapusan kining tanan balang. Sulungon ko ang mansyon sa mga mandragon. Unsa? Jubo, nauna-aon nagmaayo part. Dili basta-basta ang mga mundragon. Mura kang magbangga padirana. Ikaw ra usa. Og daghan ang imong mamahimong kaaway. Di ko magpaabot ng matultulan pa ko nila din balang. Daghan ang maamong. Kuyugan ta ka part. Total, magkamakumong kung pabutog pistola. Mukuyog ko nimo. Manimaos kus nagpatay ni Lolo Berto. Ayaw balang. Di na ko gusto nga may lain pang makalas nga kinapuhi tungod ako. Kung mamatay man gani ko, ning akong pagabuhaton, ako ra. Ug dinhi ka lang. Magawas na ko din sa kaming kwarto nilang dilya. Ilong ko ning bag. Jubo. Jubo, paminawa una ko ba? Paminawa una ko, Jubo. Dili ko gustong midaot ang may tabo ni mo. Tungod kay mahal ta ka. Kani adto pa. Balang! Nagtuok ang tumboy ko. Dili, Jubo. Ang ako rang pagpanglihok mo rin tumboy. Panang akong kasing-kasing. Usa ka babae. Manti kong magmahal. Jubo, mahal ta ka. Mahal ta ka, Jubo. Mahal kayo. Balang, huwag ka ng pagbatia. Kaya igsuo na nga akong pagtanaw nino. Doon na ako'y babaeng gimahal. Alwak ko na sa ikita pa. Gipugos ko ang ako galingon na makalimot niya. Kaya ning nahitabok na ako karon sa akong kinabuhi. Huwag na ko'y laing padulungan pa. Kundi ko nila mapatay. Nagkasiguro ko nga bilangguan ang akong padulungan. Sa putla ka ng pagbati, Balang. Mahal ko ikaw. Isip pa kong igsuon. Hindi ka lang. Jubo! Ngano di ba di aman ko sa manining ito ka, Jubo? Ano man? Sundan ako siya. Mahimong jilin ako siya ubanan. Bahala na. Diyan ka magbagay siya ka ba? Bit-bit ka ba niya mo bag? Chukoy! Chukoy na koy-koy! At imayaw niya yung mga customer nga nangaon, ha? Ay, lang dyan ako sila! Ako na bahala na! Asam na dyan! Asam na! Malakaw na ka lang. Asa mga na jubo, malakaya ka! Uy, asa mga na pisa mo? Jubo!
Jobo! Oy, balag! Asa ka man sa balang? Kuyugan ako si Jobo. Sayang lakaw ng diya. Balang! Ay, sabar. Kaya siya lagi mo paingon. Doon sama mo, oy. Di mo pa to. Yung tanya yung ganyan yung asa ganyan mo paingon. Ha? Asa mo maglakaw? Hapa ang way lamot! Hoy, hapa ang way lamot. Hapa mo! Atilya! Diana mo! Ayaw mo pagbarong! Ayaw kong taas na armas! Taas bag! Kuha ko! Sige! Kanao mo tulong! Ug susihan ninyo ka ng tindahan! Kung napatay ba nato ang busit nga Jobo sa lugar! Lihok din mo! Lihok! Mauna kini ang imong katapusan, Jobo sa lugar! Paslag ka kung magasim kini ng malay! Jobo! Daghan na kayong dugong miyagi sa lawas ni Nadelia! Pero buhay pa siya! Tadi sa sasuan sa kamay kwarto! Pagdali ba lang! Jobo! Nakantay! Medyo katao nga mga arma nyo! Nagpadong din, he! Bubarog ko kalit! Kung kapidohon ko silang tanan! Kini ang inyong mga animal! Kini pa! Natumba ko ang talo! Silang dili o ba lang? Agtuon ko sila sa kamay kwarto! Busing! May taas mga armas si Jobo! Gitong ba niya ang tulog na ko mga kauban? Animal! Wisit ba Jobo sa lugar? Kahit siyang patyon. Sige! Sultihi ang sakay sa usa ka sakinan. Nga madaog sila. Atakihon ta ang karinderya nga gitaguan sa wisit nga Jobo sa lugar! O Busing! Sila yung balag. Biyain lang ko ninyo. Masyang ninyo kamalingan. Sigawang ako. Anytime sa day. Bukay mga butin. Magpakabuhi sa kalimutan bukas. Dili na nila! Dadun ka na mo sa ospital. Aron matambalan ka sa imong samad pinasilan. Masa pa may atong dugayan! Daduna na itong sinundili sa ospital, Jobo! Sige na! Mga pulis! Mga pulis! Ako rin bahala sa kagalingan. Sige, Jobo, balag. At ang isbintana ng kwarto. Sige na, paglihok na mo, sibat niya mo! Busing! May mga pulis nagpadung din he! Animal! Bisit! Balik mo sa sakyanan! Dali! Manibataw! Dali! O ikaw, Lason. Magpabilin ka. Huwag nahibaw ka na kung unsay imong buhaton. O Busing! Ako rin bahala! Magpabilin ko dali! Kuman! Sakay mo sa sakyanan! Pagdali mo! Kay maabtat sa mga pulis din eh! Pagdali mo! Men! Mao na gining kapita ang gireport nga may nagpinus sila eh. Search the area! Move! Move! Unsa na kay resulta sa ilang lakaw ni Lakim? Napatay na baka nila si Jobo sa lugar? Si Lakim na hinanawa. Hello, Lakim!
Uwa na mo napatay si Jubo sa lugar. Unsa? Mga busit mo! Usa lang katao naglisod mo sa pagpatay? Huwag ko magdaw ni Mura nga may arma siyang taas. Huwag nabatay niya ang tulutak ng mga bagong mga sakop. Asakiho na unta na mo iyang itaguan ng tindahan. Apan may mga pulis nga nagsingabot sa mong dapit. Maong, ibalik na lang sa akin. Ang dili ni maabtan sa mga pulis. Balik din mo diri sa mansyon. Kay tingaling masundan mo sa mga pulis. Musamot ang atong problema. Nagpaduol kami diha, di Mura. Yun na, si Ditas, ang akong anak. Wa ko siya makita sa akong pagrapido sa tindahan. Kanturang Jubo sa lugar. Kung may tigwang babae, ang akong nakita suot sa gamay nga karinderya. Unsa? Naminhod niya kaayo ang dawa ko katuhog nga nagsipit sa granada. Kung luagan ko sa pagsipit ang granada, mahog kini o mabuto. Mamatay ko. Diyos ko, tabangi ko. Di pa ko gusto mamatay. Tabang! Tabangi ko! Ninyo! Tabangi ko! Minatay! Hello? Hello, Ding. Si Edmond eh. Mon, unsa may balita? Ding, bad news. Siya yun ang Jubo sa lugar nga suod ang schoolmate ug suod na tong amigo. May napatay siyang tulo ka tao nga gidudahan sakop sa sindikato sa Dugas. Unsa? Diyos ko! Mao ka na, Ding. Mao ka na inabuhan akong kasayuran. Pag-o pa lang yun, Ding. Ding. Oh. Diyon sa sa pagkasayod mo. Nakita mo ba siya? Ha? May tiguang babae nga ginganlan og dilya nga nalarescue sa mga pulis dito sa sud sa tindahan. Naigo sa pagkakatong ginudahang membro sa sindikato sa Dugas. Dito magtago si Jubo. Panso sa kababae nga matod pa. Tumboy yun og lihok. Oh. Hain man karon ang maong babae nga tiguang. Ato na karon sa ospital. Og natamalan ang iyang samad pinusilan. Og natapsingan lang siya sa bala sa Armalite. Siyang kilid og luwas sa siyaling. Unya, pwede ka siya ikasulti, Mon? Naara siya, Mon. Sige, Mon. Ako siyang duulon. Maing hapon, Manang. Kinsa siya, sir? May hapon lang. Suod usab siya ni Jubo. Jubo sa lugar. Kaming barkadaha gikan sa elementary hantod sa high school nang. Ba? Ako dahil si Nining ng Delia. Nining? Suki ko sa karinderya. Nagtrabaho sa istasyon sa gasolina. Parihagin magnaong. Gwapa. Siya si Kuntisya, isa sinisa. Oh, ha? Kumusta yung kaday? Ako may angay mong musta ni mo ng Delia. Kay naakakaroon sa talang dugon makahimtang. Oh, hehe. Oh, dahil nyo, nalibot ko. Ako ba dyan na hospital? Okay na ko dahil. Hino, sakit pa rin sa manusilan. Hapdos ka nga ko ang kalawasan. Pero layo na destino ay sa mara. Angto bitaw ko squad.
Kaya hagyo bitaw sa doktor nga magawasan ko kay mahinda pa yung taon ko day. Pero di ba masugod kay lampas pa ko nila kung gusto mo skilid ng tapsingan sa balas sa Armalite. Abi ko ba bumatay na ko? Okay naman sa dato, babagos ka pilya, pero abdi pa mo di sugot may sapo na kung siya may tambo na ko, impas-gapas siya ng utang na gusto ko. Komedyante ka masabihay ng dilya. Dihay no siya kung pusti day. Solo komedya ko niya. Mabitaw dagang suya na ko. Labi na ginagtapadit na akong tindahan. Nindaman sa silang pagkaon. Ay, kaya may kompetensya mo na sila na ko. Also, day, daghan naman kong kuhan ba daghan akong istorya. Ibo gamay na pero ako 1 million na. Isang day ato ninyo dangin ni Amgid mo. Bisita mo na ako. May pangutan na may bahin ni Jobo sa lugar ng dilya. Bawa ka na, Nandelia. Karon nga, pwede ka na ikasulti. May gusto lang ng masayran gika ni mo. Basin pa. Huwag may katabang ka bahin sa investigasyon bahin sa mga nahitabo. Kay gusto tamong tabangan. Among suod nga higalang si Jobo sa lutar. Ikan pa siya, jika ko maapil o kapresyo ni sir. No, dili na Delia. Mas may katabang kahinuon nga mo surrender si Jobo kanamong otoridad. Ang di na mo dako pang iyang sa balaod. Nakapatay na siya og mga tao nang tulubagon kini niya sa balaod. Isalihan ko ba yan siyang tambag si Jobo? Apay sabi kanyang kasukos mga tiyag nagtinguha siyang kinabuhi. Kaya mating pa Jobo na sila ko na nakaingon na himong tig-ang iyang kasing-kasing. Nagyari na siya maluoy mapatay sa mga tiyang nakasya kaniya. Nandelia, ngano nakasuod mo si Jobo sa lutar? Imo ba siyang kadugo? Ha? Nandelia? Ego bago niya yung naitabo. Pamilya mo kaya ko iasya kayo yung tanan. Kaya nga nahimo kong dangpanan ni Jobo sa lutar. Pamilya mo kay sugdon ko sinugdanan. Maogi niya hitabo. Ay! Hanila mo nila! Hanila mo pundo dito mo! Balang! Sente mo nila! Layo na ni Sudan! Salamat kayo, Chukoy. Salamat ni mo, Chukoy. Sige. Pahuwain mo nila kay. Susiyon ako ng dilya. Tupak na sa ospital. Chukoy. Ay, bawa rin, mi. Kung saan ay kahimtan ni Nandelia. Kaling, mubalik mo kunin nyo din, di ba? Today, may kapirasin ng dilya. Para ni mo, Chuko. Niyo, pagpalayo na to dito sa tindahan. Magkatabang ko na ni mo. Ha? Ano sa man eh, Chukoy? Ambot kung saan na, para ko na ni mo. O sige, di na kapag lugay, ha? At tuwag ko pa sila ng dilya sa ospital. Sige, Chukoy. Salamat. Upagamping. Salamat, Chukoy. Salamat. Para ko. Ay. Chukoy! Uy, paghinay! Pawayo na sa suod ning gubang nga bay. Balang. Sayid kong kikapoy ka. Ikaw? Ano yung una ko din sa gawas? Gusto ko mag-inom sa araw na. O sige. Mapahuway lang una ko sa suod. Diya ka na. Unsa ka kilingkit po to sa plastic. Tanawin ko. Kwarta man eh. Tibok, tagsa kalibo. Gusto. Gihatag nilang dilya.
gasto mi si Balang sa mga pagtagtaka. Kabuutan gini ng Delia. Oh, may nanawag sa ko cellphone. Kinsa ka ni? Tumagon ko. Hello? Hello? Jobo Saludar? Oh, kinsa ni? Si Neneng. Ang imong suot nga higala nga hilom na nakagusto nimo. Oh, Neneng? Ikaw ni? Oh, ako ni Jobo. Si Neneng. Nagikulit mo nga akong pangan sa punuan sa kahoy sa mga kani. Jobo, loves, Neneng. Magikulit nga heart sa nga. Neng? Mahal ta ka kaniadto pa. Wa ka ba day masayod ni ini? Magkapila ko nga mitungas dito sa bukid. Sabay sa imong lula ating. Mapanwa ka. Ug awahin akong nasayod nga naingon na ni ini ang imong kinabuhi. Jobo nga naman. Nga namang gibuhat mo man kini. Ning, sayod ka ba tingali sa tanang hitap sa akong kinabuhi? Sukad nga nagpalayo ko sa ato. Ning may mga tao nga buot mo patay na ako. Busap-buslan man. Nga ila kong patyan. Mas maayo pag sila ang mamatay o bili ako. Jobo, surrender na lang sa balaod. Samtang sa'yo pa. Tungod kay andaming mutabang ni mo si Edmond. Dili, Ning. Wa pa kumahuman. Tiwasod ko ulo ang gisugdan kong panimaos. May dako pa kong sulbaro, Ning. Kaya nailanan ako ang amahan o akong apuhan. Nagkaroon, nag-ungaw na sa kamatayo ng akong apuhan. Sa gibuhat sa mga taong akong kwarta. Musa wa na'y magapugong pa sa akong pagkabuhatan. Magbayad sila! Naluyan siya kung mahiwa ni Bishop. Sipit ni Mayan ni Granada. Ay, naluyan ako. Kauhaw o kagutom. Alam siya ko ni kusog. Alam siya ko ni kusog. Diyos ko! Granada nga akong gisiplit na sa duko katuhod. Ayaw! Ayaw ba mo to? Ayaw! Ayaw! Papa Simon? Dibura. Kumusta? Dibura. Nasabot ko kayo ang imong gibuhat. Ngaon sa papa? Anam-anam na ko og kaluya. Kada patbus sa tambal ako. Nasuta ko. Dili ang tambal nga bisita sa doktor ang imong ipatumbal na ako. Lain. Ha? May gibuhat ka nga di maayo na ako. Gitraduran ba ako? Unsa? Dili ko bugo, di mo na. Dili ko magkasabot. Supag nga ato ko magpatambal sa Amerika. Di ko haan kundi mo tindi mo no. Luya na kayo ang akong lawas. Sulti sa dinood. Sa plano mo ka na ako ha. Ino ba ko patyon? Dibura, may kasuko kabangan ako sa gibuhat kong pagpatay sa lalaki nga nagustuhan mo. Dibura. Maayo kay ni Opin ka na. Hangtod karon.
Nadugo pa ang akong kasing-kasing sa imong gibuhat. Ipapatay mo ang lalaking akong gimahal. Ug ipalayo ko sa akong anak. Salbahis kang pagkatao dun, Simon. Ihikawan ko nimo sa tanan. Pulos lang si Simeon nga imong anak mo imong giday nga milambong imong negosyong ilegal. Ako, gibaliwa mo lang nga may dako man unta akong gikatampo sa ilegal mong negosyo. Wa ko'y bili alang nimo. Busa karon. May papirmahan ko nimo. Niya sa gibit-bit kong folder ang papeles. Sa ka na. Testamento. Ang pamatuod nga ang bugtong mong apo mo ay makasunod sa tanan mong katigayunan. Nga si Chubo Saludar Mundo. Unsa? Apan dako pa akong buhi. Kapit ka na mamatay, Simon. Busa pirmahin na lang kining daan. Sige na! No, dili. Permahin na lang na, Lolo Simon. Total, hindi mo magkong apo, dili ba? Kung matod mo nga ako ang bugtong manununod sa imong mga katigayunan, kung mawa ka na sa kalibutan, dili ba? Busa, permahin na lang na, Lolo Simon. Unsay buot. Ipasabot ni pasab na ko ninyong duha. Unsa? Mangutana pa gyud ka, Simon. Hapit ka na mamatay. Dili ka na magdugay ning kalibutana. Cancer ang imong sakit. Plus pa sa gipatumar ko nimong tambal nga dili mao. Pwes, dili ka na magdugay. Ug matuman ang imong pagbuot nga ang binlan sa tanan mong katigayunan ug mga negosyo ilegal ug legal maong imong bugtong apo nga anak sa pinangga mong anak nga si Simeon, ang anak nila ni Bethlehem Saludar. Pwes niya na siya Jobol Saludar Mondragon. Pagkatuta kining inyong gibuhat kinako. Ikaw, Jobo, nga akong apo, disugod sa gusto may tabo, daning tampalasan kong sinagop. Lusimon, sa may sayop, ana, kumpirmahan na lang nimo ng dokumento na napapatuod nga ako nga imong bugtong apo o na'y bugtong nga makasunod sa tanan nimong katigayunan. Kung simpa ko, mawa ka na lo. Apat dako pagong buhi. Dili ko pirma na. Dili. Hapit ka na mamatay, Papa. Cancer ka ng imong sakit. Basta di ko pirma niya na. Kay nagduda na ko ninyong duha. Nga unsa? Kita'y duran ko ninyong duha. Unsa? Makapaduda kay ang tanang tinggi tabo din sa mansyon. Sa karyas, gipatay. Sunod ang akong mga tao nga dugay na nagserbisyo na ako. Gipamatay sa wa mainihing mga tao. O karon, may mga bago ng mga sakop. Ubos na sa inyong kahum. Unsa imong gidudahan? Sulti! May nagtraidor ka na ako. O sige saman ang mitraidor kanimo, Papa? Ikaw di mura. Ako? Basta ikaw, Jubo. Kamong duha. Ha? Ako nga imong bugtong Apollo? Makahimo sa pag-traidor ni mo? Oh no!
dili nga ako kang ko. Apan dili. Wa ko kana babatyagi hangtod karon. Tubag ako. Apo ko bagyod ikaw. Apo mo siya! Apo mo siya, Papa! May ebidensya! Ang DNA test! Mahimong bahiran ang dokumento nga mahimong fake. Unsa? Anibal! Magsusisikot ko sa gawas ni Mansang! Saron, mga buto sa armas ni Bura. Diya ka lang! Kini pa! Wala'y balang ako, Carmelite! Kining dua ka granada, may mutapos ninyong tanan. Kapag-sapa ko pa! Kining dua ka granada ang inyo! Mga animal! Diya! Kung armas, ang damon ko. Hindi ko sumawas. Waan ang akong masakop. Pulos na nagligid sa simento nga wala'y makinabuhi. Hayop nagsubo sa lunar! Patyon ko ikaw, animal! Iyanak ko lakim! Alias Chubo sa lugar! Tuara siya! Mamatay ka! Animal! Wa ko siya maigo! Iyanak ko! Hayop! Tuara siya! Ikaw ang mamatay! Karon lakim! Dalang pagkatsubo sa lugar ning mansyon sa mga Mondragon! Magbayad ka na sa kamatayon ni Lula Ading! Ninoy Tab! O Pinoy Berto! Kamu! Kamu ang angay mamatay! Huwag dali ako! Kini ba? Nagbayad ka na lakim! Bulutalo! Na nagpakajubo sa lugar! Ihog ang imong armas, Jubo sa lugar! Kung di ka gustong mamatay kining imong apuhan! Apo! Jubo! Ako kini! Ang imong apuhan! Anak ka ni Simeon o ni Bethlehem sa lunar! Ikaw ang tinuod kong apo! Lolo Simon! Ibaktangan imong armas, animal! Kaya kung dili, pusilon kos uukin imong apuhan! Ano? Deborah! Ihog ko ang akong armas! Niya! Karon! Ikaw ang mamatay, Jubo sa lunar! Ambi ka ng armas! Si Balang! Gitas! Ikaw ni ang miilog sa akong armas! Dili ko sinigas! Karon, magbayad ka na sa imong pagpatay ni Lola Berto! Yung anak! Balang! Ayusin po sila! Hindi mo siya ginahan! Kunsa! Usa ako sa ginahan! Ha? Tinawag ka na! Hindi mo siya ginahan! Suwa pa kabugtoy sa ginhawa si Norberto. May iba mo siya! Nga sinagop ka lang niya. Huwag ang tinuod mong ginahan. Mao siya! Si Deborah, ang mastermind sa tanang kagubot. Imo siya ginahan ba lang? Oo! Pasaylo ako ditaas! Anak! Pasaylo ako! Ipataas ang tuha mo kakamot! Jubo sa lugar! Edmund Tanayan! Ikaw! Polisi!
Alas! Ako! Jobo Saludan. Ug usan ako ka polis. Pasaylo ako nga arestuhon ko ikaw sa sang pagpatay. Jobo! Jobo, surrender na lang sa mga kapulisan nga malinawon. Surrender ni Edmond. Kaya ako ipasalig. Nagkatabangan ka ni ining nahatmong salaod. Oh, surrender ko. Bayaran kung nahimo nga sa surrender na ko. Og dinhi mga higala na tapos katong sugilanon nga nag-uluhan. Tig-a! Sinuwat ni Ronnie Gonzales bus sa direksyon, Contesa, Isay Sinisa ug Ronnie Gons. Musika, hipahaom ni Nals Ishikawa. Mga tunog ug kasikas aing hinubyagon. Mga higala ania ang mga artistang hatag ginabuhi ning atong sugilanon sa papel ni Jobo Saludar, Renzi Alcos, ining Dona Milyardaria, Balang, Bet Banlaygas, Lakim og Diu-Diu, Tednira Casa, Roquito, Donald Ricomo, Roberto Yunon Rabat, Deborah, Tis Jess, Edmond Kawa Ishikawa, Simeon, Chris Rivera, Ago Bolutaulo, Ron B. Gonzales. Maong sugilanon, kinasing-kasing balit kaninyo a Wonder Radio Drama Center. Ug mao to mga listeners ato ang tig-ah katapusang sumpay o salamat kayo sa inyong mga listeners nga natapos na jud ato ang drama na tig-ah o nasa tay dipod mga listeners ato isunod hinaut lang jud no dili lang jud ni magsakita ni atong ulo usahay para makatuloy itong pag-edit. O ako shout out nako labi na si Dads Vasquez, shout out mo diha. Dagan jud salamat sa imong Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment nga permi jud na tumapil sa atong pag-vlog na jud ka permi dubanan jud ko nimo. Salamat kayo. Og shout out po nako si Rosemary Princess, shout out mo diha. Og gusto na ko listeners, salamat jud kayo sa imong pagpaminaw o tangatangin na po atong sunod nga drama. Dagan jud salamat.